Mahing gabi eh. Kani ako pwede arim kaon? Ay walay utan nga ko ano, kanara siya. Masa chapsoy? Kana na lang. Pwede half rice lang. Kaong tagay sa panihapon. Check na ko manihapon ta. Ay, salamat. Salamat. Sabaw ni siya, guys. Yatagan kong sabaw. Manihapon ta, tanan. Alas 9 na. Karon alas 9 na. Di ako karon sa Agora. Mga unata. Sa mantikaw ko. Mo agi ning mantikaw. Mantikaw. Siyate, 120. Kung saan yung oras makaabot na ito? Wala na siya, 45 minutes na. 45 minutes.
Kanang kuan kanang di ra ba nako kabisado pag gabi na. Palihog lang ko ha. Oh, basta. Sa mantikaw. Sa bus stop ko naghunong kay para sigurado kay basin makalahos pa ko dito sa unahan may man diri kay pwede raman kumusakay paingon dito sa ilahan ni Iking akong isuon. Kuan niya punta? Sa kanang na eskwelahan bitaw? Katuod ka? Naraman sa highway. Kadto ta iya ha. Sakay na ta guys. Kadto ta iya. Sige, okay na. Naay curfew diri ya? Wala curfew? Wala curfew, pero wala na ito. Wala na iga roaming? Bipat. Pero dili takpon? Nawala jud ko. Sa man ni aha. Walay signal guys, mao nang paabot ta. Dato mi agi ka to kana dinhi kay wala pa man ang over pa na da. Oh, wala. Bagway pa na.
Ha? Taon-taon na dana. Nangatong na di mo? Oh, ako mo ito tuloy. Nantanan akong kuyami. Kuman na akong kuyami. Supupag sa ate. Yeah. Magtaob sa diligang. Magtaob. Agabot dili kung taob. Ha? Ang motor ni mo king. Ha? Mabay-bay oh. Asa? Nalahi lagi ning dalan karon. Amo niya. Dili na nito sa kwarto ni Bonbon. Agoy. Ha? Dili na ka ng Bonbon. Sabi sa kay di. Dalaga na basin ikaw na pud sunod magminyo. Ang imo mama aha man di ay. Para di speakers. Ha? Para sa pizza. Pikas balay? Ah, silina na di ay. Aw dili ka balak ang kuan kay na may magbantay di ay. Dali ka. Ay nadani si kuan. Ama si Bunbun di ay. Biskot naman lagi iro. Saan nag-iro? Hoy, Cardo! Gusto na ba? Basig mga hambat kita dana. Gus! Gus! Agoy agpahangina din imong Saan ko, Malaysia? Gus! Ino ba na lang ko? Ako sa silip. di na pamaak. Nataala ko sa kanto. Dito pagid isa. Dibat, mag-ingat. Ha? Lalo mo. Tapos lang ko. Wala siya mga... Nagduty lugar ka ganihagang. Hoy, joke ko ganyan. Ugma duty pod ka. Nambot ani kay sige. Nagduty kayo mo kauban sa ate. Aga kadako basag kay di ay gidong na iro. Susulo ng Ricky. May lang. Di ni pamaak. Agay. Dili. Duol na bagid. Cardo! Dili na ka dili. Dili pa rin sa ban iro. Nalagi. Naay. Cardo, dito! Dito! Naay kon ugma gang kanang makilaw na to. Ano mo nagbuot ng Ricky? Panagbuot. Ay kada adlaw di ay naay ag kuan. Isda. Sige. Agay Okay, na pagid dito. iro. Unsa man di dili pamaak inyo mga iro? Dili. Dili. Basig. Unsa tubig bugnaw na? Hmm. Agoy ag hilig din ni sa electric pan di ay. Silipan mo na siya. Naki ko lirog ag kalibanga ra bagi ko kung ag kalibanga ko kung kuan. May hangin. Impas na gani. Naamat si Bunbun nagigda. Igang day dani gang. Ha? Igang day dani. Lagi ko lirog magkalibanga. Igita ra bagi dayon ko basta kuan. May hangin. Unsa man dinhi way sila dinhi ah. Kami wala pa na nakuman. Ha? Ayaw mo na namo. Tumay. Unsa Nana doon nana din. unsa nanat? Sabang ina na doon. Wala dia sira. Ingan nira. Nara. Ano wala ko tini. Ana. Simba ko og panudlon kita dili daw Dili. buntiulan ang gikulirog na Dili. Hala naman dali. Naman si Cardo. Cardo. Ha? Ginay na Cardo. Naman si Cardo. Ah, agaw ha gini siya kung kuan. Ano siya sa... Sama itong mga ating mama. Baba kayo. Limpyo ni nga baso. Oh, di para... Inom tag tubig guys kay murag giuhaw ko. Nagkaon naman ko dito sa Agora. Nya ugma king, aha ka ugma king. Duty. Diyos, mami, release ka rin na. Nalagawang sila mo ka. Dili. Nakoting na kaya ate may kasi sa ito. Dalion to namo bay. Asay duty, asa kag duty. Ito sa kuan. Sige nga. Sige ba? Sigingan. Sige to ang to na. Ah. Nya katong balay ninyo dito, gibiyaan na dito ninyo dito. Oh, gibiyaan. Wala na. Wa na mga gamit niyo dito. Wala na. Dali. Kamu paling laluhan ko yung mga uniform. Duty. Anong sa man ni imong sudan di ay? Ito din yung bagong gidonggo dito sa litas. Ganina pa yung sa... Kada adlaw di ay naiagdunggo. Naman. Busog pa man ko. Nagkaon naman ko dito good. Dalag disko? Ha? Dalag disko? Disco sa man disco. Sorry sa dito. At sorry ta dito. Oh, tayo tulog na lang dito. Bakit kita? Ha? Oh. Tulog naman siguro ka simbas.
Nakakatulog jud ko. Abi na ko na may ag na amay agkuan miss call. Nabitaw. Ya wala na ako anak kay agkawala-wala man sad ang signal. Asa na ba itong gawa? Ugay tawag nila ni kuan. Madam Tucci. Na wala na ako natubag. Huwag na uri eh. Sara Gaga po nanawag. Mas gabi yun. Unsa man di ay diri ugma dispiras? Bakante ba? Anti ugma diri? Ang dispira sa Marines, malang na street dancing, Okay. parade. Murag Bernes na namin deliver ako pros. Diba? Unsa kopras? Nagkuan day mo nag Magmulas. Naglas na lang. unsa man na imo na kalubian king? Eh, sa amo na. Ha? Yan Sa amo. mo. Sa inyo amo? Sobra. Kami nasa mag-lead sa kaning kuan ma sa ceremony. Bernes, paning kamong ngayon ako na Kami magsunod. humana kay posisyon may pagkasabado. Ag-apil di ka sa prosesyon? Apil na ang motor. Manapag na siya. Unsa motor? Imong motor? Oo. Lahi ra ba ni siya kay isa ra ka buok ya kamot? Nya agmotora. Agsakay sa kagang nga agmotor siya gang. Ha? Okay. So, mga libertad. Kamo duha? Oh, hindi tao. Ang pason. Na lagi. Taxi or dibon. Bibi na. Pas mo diya. Wala lagi. Agkatulog na tagang. Ay, tulog na ka? Kamo agpandisko pa mo? Hindi na eh. Hindi ka ba gusto ko sila? Di ag duty makakaugma. Nagi kulirog. Magbunbun na. Magdukaay kaugma. Nangaon sila. Mga maro kayo. Ha? Kulak, magbunbun ni Madja. Asa na? Asa na daw kadagan kay Kalpats. Tira. Dadagan ko ng pants. Mawong sa tagdakan pants. Oh, katumba si Juan. Si Bagaris gani ga. Ganina ito. Kinsa? Si Bagaris ba? Si Jay. Umayot dito sa tindahan. Siya niya, ati ba kayo magpa-picture ko? Tingko na nabuang lang. Kung paano rin ako magpa-picture ka, wala kang nabuang lang. Sige, tigkatawa. Unsa man na lugar diha? Da Ha? Tindahan ba? nahuman na diri sa lagsayaw ni Bunbun di ay? Wala pa man, nag-practice ako. Practice na to kaganiha. Sa kwan, sa Bernice. Di pa siya. Ano ko ito nasa lubos. Di lang. By time mabait ko na sa contest, by puro. Nya. By time sa practice, mag-practice. Disco na po daw. May klase, college pa ako, may sari klase. Bunbun, nandisco Bunbun? Pero sa disco, tingin. Kundi nga, ang himo nga isang paula sa kuwan. Baka, na-picture sila. Nangaan manggalig mangga. Lumpi na mama. Gibutangan tanin ni mag-plywood ni gang. Di ba tayo naman nagkarton sa lalam? Ha? Nagkarton sa lalam. Ton. Plywood. Kay Oo, para yung kwarto pala kuan. dyan. Ang kwarta pa man kay Dala. Ha? Gusto na pinadala pa yung tao. unsa man kamo nagyud ang puyo dani? Hindi pa, ako itong ganyan ako mangod. Yung balay man siya para sa iyong mama. Nya. Ang naman, ang hinahinayan ko yun. Siya ikaw. Wala naman yung mga bata. Nang kani dani. Gusto ka mas mama. Ano siya yung bata niya? Mo gani na hagas og mag-repair mo dani ang nya. Kuan man, abang ka lang, abangan niyo. Ay abang din ninyo ta dani. Pila ang buwan? 500 ang buwan? Ba? Ang ligi kay. Ha? Mo ginalis na lang ato po kay dapat. Mo nang gikon ko ana. Kasi magbira na po may motor by ron god. So ay sa mayo pa mo man. Wa kay utang. Na ako motor na po may bayro nung kasama isa na. Unsa man na utang pud? Sini man na? Ligi na ng motor. Idang sa motor. Kapit na mama nakaroon mayo ang motor. Karong Mayo mahuman ang motor. Nawala din mo utang. Napagyapon. Amo na ni payo lagi na. Namo lagi. Ang kuan man good guys, labi na og intahay kuan manarbaho ta nya utang ang motor.
utang motor kada buwan ang bayad. Nya napay kaon kada adlaw. Estudyante. Napay estudyante, napay baon. Mao na nga tama ra gyud. Mao na nga kung naakay repironon nga balay kung unsa man diha, di pa jud ka maka-repair kay pa man kay utang. Mao na nga mubitaw na akong giingon sad kang mama nga sige ra pangutang unya. Wa ra gyapon. Okay ra pangutang kung naay kuan. Naingan na. Pero ang inyong motor mayo maimpas na. May baso na mayon. Puhon, maimpas na puhon. Nagpadala si Raylin datong kuan? Ito yung maghatag. Isa ko suko kaya pang nanay nilin ay sa dai. Nagiatot Lin. Ang imong binata dahil Lin. Si kay wa man din mo hatagi. Nasuko dahil ni di ay. Siya karong 23 daw ko tagaan. Oo niya. Buot-buot. Ay giahak siya. Asa man to si kuan? Isa lang siya si Lilin dad Si Ninyo. na Si Bungi od. Ginsa Jimbo? Bungi si kuan. Jimbo? Dili, ito to man. Sa bungi. Igsuon na rin. Mikoy ba si Mikoy? Na si Mikoy wa naman si Mikoy dito. Wala paninglan ka mulin. Na. Na. Ako gani upag gani ko kahatag sa akong kuan giahak kaniya. Ha? Nga naman. Ano ba? Nanyo si Ardani. Wa pa yapon wa pa na puno. Kalot. Ah, Ningag si kuan si Pamen si Amarante yung manina yan eh. maninay? Tinchen. Ang sinsin? Sinsin. Nagiatot kit sila. Pagkabot Daghan. December may laksa ko kuno si maninay dire. Na, unsaon man nga dito ka man bunyagan? Dugay na mo dani gang no. Oh. Kay katong nag-adto mi sa Oh, di na may. kinsa tong Patong umutom. Tumog sa bangga. katong Hmm. katong kami Janice da, Nestor, Jinjin. naghapit man mi diri. Kanos ato Dato ni aging Ito tuig. eh, oh. Ni aging tuig pa. Pambot nga pa. Siyaw. Bernes pala. Naka-ready naman na yan si Ninang PA na. Nganong mga estudyante na apo dai program nila di ay? Sa Ferdim. Ugma. Di City pa. Lunes. Pagka Sabado, Kabada position na pa sa Santos. prosesyon na po sa Santos. Pagka Domingo, position sa Santos sa dagat. Dagat. Buntag sa'yo, banda mo lang sila yan sa simbahan. Nandalo ng Santos sa baybay, blessingan. Mag-blessing, saka din siya sa dakong sakayan. Lansa, baglansa. Ay, dahil niya pag uli na. Ituyok na rin na siya, ituyok. Saka din sakayan dito. Balik ka ba rin? Naboy mo ba? Kuha na lang nito. Sana? Magpa-drone. Kana ba? Delikado kaayo kung magkatulog unya. Yan na rin, tapli ba? Ha? Kana ra ko tina? Sana lang naghabong. Layaan na lang. Ang simba. Dili na magandiri. Kinagan ka iro. Ha? Nababangbuang sila. Mga ito. May lang. Si Cardo sa imong dugo. Unsa man ni dani tangkal ay tangkal. Gate na dana. Oh, Aw sarado na diha. sigurado. Ang kana ni sarado na pod. Ay sirad-an to gate nimo. Ako di gi ko makakatulog nga ing-ani yo. Okay ra og Mga tulog dari sa kawas. Ano naman na yun? Lantay daw. Thank you, watulog dila. ha? Lantay daw. Matulog. Usahay, magdugan ko usahay. Bye-bye sa Bye-bye. matulog man. Isa. Patagal isa kaya. Usahay ka. Ganon dito mo sa kakatulog. Singunya ka. Unsa oras ang dunggo diha king? Karon buntag man. Ha? Buntag. Buntag ang dunggo? Unsa oras? Alas 8. Na ikaw unsa oras unsa kag lakaw? Sayo nga kay Juan. Naglugit mo? Na may alas 5. Depende niya. Saka day kag lubi gyapon? Usahay kaya po usahay. Nayati gid siya. Kaya sa yung tabaw. Unsa man lugar ugma maglugit pa mo or nanay inipo? Maglugit na lang. Ah mag-ipo pa. Naman na. Maglugit na ako malagi po. Ako man naipo tanan.
Unsa man sa ganggangan na? O ganggangan, gagahapon man ang galingan. Ay halingan na ninyo, humanag lugit, humanag kuan. Manag. Bagol na sa kuan. O, ganggangan. Ganggangan. Nagilapugan nyo ganina. Naugma lugit na. Dito rin siya matulog. Nya unsa man yung mapaglugit? Ngumay kay mo ipikas. Yan na. Lugit mo yan siya. Dali na ito man. Wa na kagi suntok sa iyang pungkol. Magbulag daw. Sakit, gang? Oo, gatuloy ako gaan. Agad ako gitox. Manok mo din yung pungkol. Nya sakit gang. Sakit manggunak na may bukog na na. Ay, ko true ha. Gada na rin ang gibulag ta. Kasi hindi nanay ta. Gamatay man. Bulag na kang kita. Gani. Manok ang pungkol mo. Ikaw namatay na lang. Taga-barangay. Ikaw namatay na ito kung papa ko dito. Kapusay na ako. Mga ikaw rin pa ko sa tiyan. May magkulata na ito. Peace. Si kuan Inday kina hospital man. Hindi. Hindi. Inday nga angkol may ay Auntie Maricin. Ano Ay, man? ano. Nagsuka kalibang siya. Minyan ba ito? Dalaga pa man. Wa na ka naka kuan sa bukid nun. Kalagi na ito. Ang pasiklip-klip ba sinadya? Sulod. Kag uwan kisalat. Kisay uwan. Ano yung amo? Ako nga mo. Taga Kisulon di ay. Dili, nagtanaw ni sa kuwan sa pantan. Hindi mo kulo sila pispan. Nari yayo ta dito pod. Dili, nagtanaw rin sa similya dito. Nya nagdala sila, nagpalit. Wala pa kay tanaw ko ng ibiya. Asa man sila magbutang diha ra sa magibandayan. Lahat, di na sa kuwan, di ka sa mga Naman din si Budog dito nila. upat man na kay Rian Manila niya. kasi budog. Upat ka area ang. Na yung yuta. Nalugan si Clip sa asa na si Clip. Ano yan? Bot naman siguro din. Driver siya. Driver sa bus. Unsa nga ba para sa bus paingon? Hindi rin. Lanaw. Lanaw, Iligan pa rin ka. Iligan ko yun. Iligan Cagayan. Pagadian. Pagadian. Laos mo siya pagadian. Clip. Bago man nga nagya sa kaya. Laos siya pagadian tayo. Mo nang TV nga dito sa kuan. Oo, may ba ng buktot na TV kay. Dudong ba? Kuwan mo. Ugma kay manglimpyo ta dali sa inyong kuan ha kay na nagkalat-kalat kayo. Panglabay ta ng mga kuan. Di na kinanglanon. Kay para limpyo tan-aon. Unsa man nang pikas kwarto di na diha? Guba mo kasi ng bulingon. Tapok ka na. Ha? Nagkuba mo kasi. Tapok ng bulingon. Ano ba? Dahil ka kalapa. Gani mga kuan ni dinhi. Kwarto ni. Imuunan pa lang ganito. Sina. Nabay mong sininanan mo. Luag man imong kusina dai dani gang oh. Oo. Nabay sininanan sa kumangmot. Dito ka matagurok sa'yo. Sa bulok sa bana. Ha? Sininanan sa kumangmot mo sa bulok sa'yo. Sa bulok sa bana. Aman ni mga sina. Adi ako. Sa kukuhan. Ipang sulod sa sako daw ipang plaster daw kana mga di na panggamiton ipang labay. Adi, man mati mo lang yun. Trabaho lagi. Lagi. Ugma ipang labay ko ginitanan. Nabay ako mga dalaga. Pero ayaw. Agoy Ginoo ko unsa may dani nga mga sinako may dani. Kanyang bulit. Unsa may mga bulingon ninyo? Bulingon na ako pa na lang. Wala na. Si mama mo sa'yo naglabag na na. Doon niya may wasi. Ang imong mama ra tiglaba dinhi di ay. Basta. Yeah. Ipang labay na ng mga di na. Agoy Ginoo ko may kay way baksan din eh. Ha? Wala. May lang. Yan, kaya ako nari. Ilaga. Kay na kinarton-karton nga sinako-sako naman nidagan mari. Dato di mo kay dagan minyo kay ukay dani. Gikan mo na dito sa ibabaw. Dito nga sa hina. Kana mga di na paggamiton ipanghawa na kay para hawan. Pilihan naman nagigit na. Dani ho. Ako na nagbilihan ka niya. Ano na si Julay, makilubat na na. The next day. Morning. Wala pa tay ilis. Pag abot na ko kagabi, wala na ako nag-ilis.
Naa daw ko nukos. Mangnukos mi adto. Isda. Mas pamahaw. Kani kang Madam Agnesia biya ni siya kani. Nabili ni siya dito sa kuan. Amoa. Nya kay nakita man ako datong agi. Akong gi kuan. Dito ni sa kang mama kani siya. Nya akong gi dala dito sa payag, akong gi tapigan. Karon ako nang gi suot. Wato kay baw si Madam Agnesia. Ato tag bye-bye guys. Atong suruyon ang ilang bye-bye dani. Nako gi-upload may lang ugma upload ni karon. Hayag naman. Gang? Sakto-sakto sa di pagkahayaga da. Nagsayo di mo magmata din eh. Ayun, mamapa ko. Mag-duty gani. Ha? Mag-duty ba gani? Mas iking nagkuan. Nadi nagdunggo di ay. Morning guys. Taob gang? Hanap, hindi na. Ha? Hindi na tayo dako. Saba man laging dagat. Oo. Ano ba, dagat mo? Taob. Action tao. Ay, pataob di ay. Mangnukos ta. Aman. Uy, hindi mo takot ka di. Okay. Ay, ano siya, niliburan siya. Ha? Niliburan, ay mo doon. Tara kayo? Saban. Naikwa wala. No, ay, nice. Hindi na kagbaan. Ito man eh, nukos. Ang nilagan, sino ka man ba? Pagpalit king. Baka wala na. Sama ka David. Ha? Gan. Aba, naganda, nadilan ka Sama naman. ka David. Pagpalit na tukaw. Wala, iligan lang. Ano ko yung dugo doon? Wala pa, may Ha? Dugo niya na sa auto. wala pa, wala lang. Pataob ni siya king? Pataob? Kasi hunas, saba ba kayo? Mo ni yang hunas. May tagyada na di ay. Ha? Dani sa kuan. Wala na? Ganina Oh. ang tato. Ha? Ganina ang tato kay Nana, may patulo ko. Nakaroon, wala na. Wala dito lalo. Ano na padung? Ato. Ha? Ato, ano to ba? Sinala to. Hindi na pala to bang ba? Ba? Balik ni sa kuan, nukos. Yun eh, si Manang na mo daw? Ha? Yan, no? Sabi ka mag-jogging te. Ha? Sabi mag-jogging. Kuan man. Gamay raman ang kuan. Wala na? Mukhang loto bidan. Tara mo yung luyakan. Tsaka nagsinulog na. Sinulog. Ay, wala na gang? Tala ka. Gagaw mo na yapon din. Hi, good morning. Hello, Madam. Nakalaag lagi. Lagi. Manguan ko, mangita kog lucky diri. Likan to vlog. Sige ka to Mario. Mario, Ano si Mario? tuaga, wa gyapon ga usaban, ga hubog-hubog ra magyapon. Duway lang gyapon. Tanduay gyapon. Grabe, grabe naman sumaybay na ko sa ibang mga maimot lang kung katawa. Lagi.
Wala na ikuan Ano ba, nukos. may madunggo siguro to eh. Nay, nukos, narito sa mga napay kayo lumayagan ka na. Ako dyan, kuha na, nakakain na ako. Awa na. Pagkagana natin ay madunggo din. Nasa budugo karon. Lagatan sa day ka sa akong binuang madam. Lagi. Igagaw mo gaga. Ano yung yahan man na? Ah. Ganang yahan. Kuwara ko, bisilingan ka ba? Ka-project. Asa ato imuhang Ka-project. Sa Sa mo? katuto vlog. Katuto vlog. Oh. Katuto vlog. Sa page pod. Salamat. Salamat mga igagaw ni Gagang. Nawala naman diha. Ano pa meron? Kami madunggo tayo? Oo, dago tayo. Ari sa midani kay basig na magdunggo. Madam. Ari sa ko dani madam. Alawa naman diha gang. Kanang paingon dinhi mao na naa. Ano lang ni nani ako? Ha? Ni nani sa kayo. Kana mga gagmay nga kuan wala na. Pasti pada to ingon nga katuto vlog. Katuto vlog. Oh, Katuto vlog guys sa kuan siya sa Facebook page na kani ka YouTube man. Uy mga kuan na ni gang tai. Ay, Ha? wala. Naayuban baybay nga kuan nga na ang uy Ginoo pagtunog nimo na ay iatch. Dani wala. Wala na. Gi-required gyud diri nga mag-CR jud tanan ang mga balay. Oo. Sabaan siguro. Ug walay CR. Wala pa man diha gang. Di ay nukos guys. Aw nukos ba ni gang? Lumayagan. Ha? Ano sa'yo, lumayagan. Lumayagan. Amo ning kilawon karon. Nya labas kaayo. Mao ni ang suhol sa pagsakwat-sakwat ni Iking. Sayo man si Iking nagkuan kanaog kaganiha kay nag-ato sa baybay kay nagtabang-tabang datong naay nagdunggo. Mao ni ang iyahang suhol. Karon amo ning kilawon. Lahi lagi ni siya gang dili lagi ni siya puti. Katong puti, nukos to siya. Katong puti mo nukos Ito kani moy original, kani moy. Lumayagan. Palit sa kuan ka. Palit sa kuan kay ka. Suka o kuan. Nay sili dili gang. Walay tabon-tabon dili da. Ha? Amo tanay natin merian kay. Igna nga tabon-tabon. Suka daw sili og tabon-tabon naay bitsin nimo dani. Pila man so. Apili bitsin kay gamay na ang bitsin. Nanay nilong ag. Nya. Magilaw mi karon. Unsa na suka tuba? Tuba ang naa diri. Sige. Paano yan? Sili isa. Oh, lakaw na. Tabon isa, bitsin pre isa. Sige. Kay magkilaw ta karon. Unsa man ni dani kang kanal ni si Dani? Sige, may glalis na kaya ako nang ipainuan niya ang kanal. Unya, Sige, kasuko. asa man ipaingon ang tubig? Ito sa boss. Magsihingan, hewan. Asa man nagikan ang kanal? Dito pud sa pikas balay. Agoy Ginoo ko kung mag-uwan di ay di. Puno daning tubig. Ha? Di ba ang kanida ni kung mag-uwan? Puno. Pero Dani diretso dito paingon. Dili mo pundo diri ang tubig. Dili. Ati mano ni Dani ho kay para dili mag-stack up ang tubig. Sa'yo, bagay na sila mga bot. Ako gabi, inabi ko muli. Oh. Siya kay sa'yo, alas 4 na nalo. Mm. Ay, matukaran ka. Pasukoy Kay naman. si Gagang nagtrabaho man ni dito sa kuan groceryan. Bahala ka rin. Lalis yan na. So yung sabi ni oras makauli din ni. Alas 4 na siya. Ay, wala sila. Gigan to sa kuan. Trabaho niya. Mm. Nagkaya para daan sa yung kabaw dito. Hindi mo nagkabaw sa ano. Nyain kabaw na ara. Buro sa dito. Katong gi kawat. Ay bago pa din nagitungtong di ay. Nawala pa nagbukag ah. Dapat magbantayan. Mag-apas sa blong ang Asa man sa bukuha diri sa kahoy gang? ay dito na sa ibabaw. Mga hoy mo. O siya, dito yung area. Si Iking mo dala kahoy. Motor na siya pa yun dito. Ano ba?
Nagikulirog ka ni ah. Wa naman ang ninagsiga. Bayot. Di naginot gid inyo kahoy dani. Wa naman diha kahoy man. Ba't niya, siya ka nagdalag kahoy dyan. Ha? Hindi ako nagdalag ng kahoy, ang pinipit. Na unsa ba isulo dani karon? Wala, wala siya mga. Basit mahilaw kaninilong agi kulirog. Nakaabot na sad si Iking na ana sad siya nadala nga isda. Unsa ni siya nga isda balo? Dili. Diwit. Diwit ni siya nga isda. Kahoy mo lang itawag siya. No, unsa man ni ah? Kani? Lumiyagan gyapon. Ato di kilang gyapon? Unsa man ni ah? Ambot kang gagang. Ay ayaw na gang, isakto ra siguro na gang da. Kani moy ununan. Yan, tinulang mo ay. Ah, agkatula ba din ni ah? Puti lagi ni siya gang. No. Adi kayo, may itong gabo na ito sa ata. Karon guys, ato nang i-prepare ang atong kinilaw. Magkilaw ta karon sa nilayagan or gilayagan. Lumayagan po. Lumayagan. Gilayagan, galera. Gilayagan ang tiguang. Ito natigura. So karon ato nang i-prepare. Bintaha kay na ay tabon-tabon. Tagpila sa dang tabon-tabon tirigang. Amo si kay. Kani siya unyang udto, ununan ni siya kay para na ay sudan. Nya karon kani kinilaw na naman pud sudan sa mga bata hotdog. A few moments later. Mamahaw, ready na ang atong kinilaw nga lumayagan. Lami kayo guys, kay presko pa ni siya. Yan na atay sabaw na ay ginamos na ay hotdog. Sige na gang. Ha? Sige na. Agoy ginukulit na ning bataa ba. Pamahaw na. Sige na. Naay kuan giluto ni Gaga nga kuan fried rice. Ali mo pamahaw. Ay nak pamahaw mo. Kaya ko may kinilaw tabi, ato ang kusmama kinilaw. Sabaw. Sige na King. Sige na, Bon. Pagampo na King. Uy, malagi mo. Ampo na diha. Sige na hoy pagampo na. Sige na. Ampo na. Ay nabuing ba di man ampo. Sige na ampo na. Sige na ampo na. Ay gikuliro ka mo. Ah ba mo nang gi-eskwela? Sige na Bon, ali na Bon, free na Bon. Sige. Sige. Of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this thy gift which you are about to receive, and the baptism of Christ our Lord. Amen. Amen. Mga on, pamahaw. Kiss ko big up. Sige na. Ala na yung nagpa-sounds, oh. Bon. Nay, bay na eh. Sige na, Bon. Huwag kay klase, Bon. Wala. Aman taron. Hindi lagi, dungan kami buboy. Sige na. Panghugas ako kay magkinamutrak ko. Gang, ali na, gang? Wala na nadaot eh. Ang kuante. Ang isda. Sabaw? Wa man. Agi kamatisan na ba niya da? Kung saan ako natilawi. Ito man ang daot ng Lord ngali. Wala, ato po 5. Na, pagyo. Sa 3 nakapagbilat ka sa. Mga ganyan niya, marang may kapitan na siya. Di pa ako, lang po na mga kag.